too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Seryoso ko. Gikapoy na sa bitaw ko. Gusto na sa relax. Mga ayaw na panguwag mga bagong kontrata na ako ha. Kining umaabot na ako ng concert tour o nga mga natanduan na akong mga commitments. Last na sila. Muundang na ko. Kaya kung gikapoy ka, mas gikapoy na ko. Pwede ba? Dili funny mong joke, ha? It was not a joke. Kapoy na bitaw. Imagine, baby pa lang ko, sige na kong shoot o commercials. Since then, wala ko'y hunong kapil sa mga salida. Basically, nagtubo ko sa showbiz. Wa ko'y idea unsay life sa gawas. The more nga dili ka angay mo undang. Kay wa kay idea unsay life sa gawas. This is your life, Joko. Showbiz is your world. I'm serious, Nicole. Dili ni joke nga gusto na ko muundang. Gusto ko musuway og ordinary life. Gusto ko mo try unsa mahimong ordinaryo nga tao. I want to live a simple life. A happy life with you. With you, Nicole. Oh. Kung okay ra nimo. Magpakasal dayon ta after sa akong concert tour. You're dreaming, Joko. Wake up! Imo na bang gi-check ang gising ni Nicole nga angay andamon para sa akong concert? Yes sir. Humana sir. Ako nang giandam tanan nimong imong mga sulobon pang concert, o pang katog, o pang soroy. Apil na mga personal nimong gamit, mga limam siguro to kamalita silang tanan sir. Og mga vitamins pa gid ay. Og uban pa nimong personal nga gamit. Gilain po na kog sudanan sir. Ay, tuod di ay sir. Nakoy isulti ba? Ang imong mga gamit, naandam na nimo? Aandam mo nun pa sir. Sir, nakoy isulti. Sige. Andaman na imong mga gamit aron wa na problema niglarga na to next week. Okay sir. Pero pasulti ako na ko sir. Sorry sir ha, sorry. Pero kuan man gud sir, importante lang gid kaayo. Mag-solicit unta minimo? Ha? Solicit sir. Unsay solicit? Wa ka kay ba og solicit sir? Kana bang mga og donation? Murag sponsor sir ba? Kasabot ko unsa na. Ang akong ipasabot ba? Ngano mag-solicit mang mo? Kinsa may mong kauban? Para unsam din na. Dong, ate man na yung taon inyong inahan, ha? Ayaw mo kabalaka. Maningkamot ko nga makapadadayan ko kwarta para sa iyang operasyon. Magpabaga ko sa akong naong sa akong amo para lang ni Manang. Mga ayaw yung taon ninyo siya pasagdi, dong, ha? Huwag ayaw maghunong sa pag-ampo. Ang dolor? Gitawag ko sa akong amo, dong. Sige, babay na, ha? Manawag raon niya kong balik. Sige, babay. Ang dolor? Sir, may isugo ka, sir? Gisultihan ko ni Inday sa imong problema. Pila imong kinahanglan? Kuhan, sir. Mahuwam lang unta ko nimo pila imong mapahuwam na ako nga dako-dako. Hinahinayan na ako og bayad sa pasweldo, sir. Pila tanan imong gikinahanglan para maoperahan imong maguwang. Ayaw po ko na og bayad. Ako ray bahala. Sultihin lang ko pila tanan. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Ayaw na ko pasalamat na ko. Ayaw pag na hatag nang. Pila lagi tanan ang kinahanglan. Sige na nang. Pila man.
2 milyon ang iyang gihatag ni ng dolor para sa operasyon si ang magkuwang. Unya, di pa kipabayran. Uy, Ginoo ko, asa man intawon ka mangangkong ana? Bitaw. Butang kita sir. Ha, wa may duha-duha nga mayatag atong dakuang kwartato eh. Di ba yun pabayad? Samot pa yun nga. Daggang gagasya ang yatag ni Sira na. Oo, uy. Samot ginagkadaghan iyang grasya kay di man daw. Way pagduha-duha iyang pagtabang. Diretso gyud. Liman ka, way gipa-fill upan nga mga dokumento una mo hatag. Way verify kung tinuod ba o dili. Haskang bilib pa ginako, uy. Nage. Pero ako pang nang dulor dito na ko yatag. Iwato na kong matayan iyang isuon. Unsa? Uy, ayaw pag-ingon Ay, ana, saba. uy. Ay, saba ng dulor na. Makusian ko ato. Pero dako akong pasalamat day. Ay, kay naluwas gyud ang itong sildo. Oh, bitaw. Di man kag... Kuha pa mo hatag, sir, na impas atong balik upat nga sildukan. Ngano? Imo ra bagod? Apil ba yaon ta ako? Mabitaw ang gingom, impas atong upat ka sildukan. Imo mo kong gihangin nun ta. Lesi kayo mo balibad ko sa tubangan ng dulor. Matabalungan ko ato, malditar ba ito? Usba niya to ha. Ayaw pangangin kung di ko mo commit ha. Kay di ko gusto na pagsulo lagi mo ha. Kalain mo batasan, uy. Sa ato pa, di gidayon ta ka mo tabang ni ng dolor, mao ba? Mutabang ko na pero di sa balik upat ka buwan nga suldukan ako eh. Nung nasakitaon ko ka ng pamilya sa probinsya dahil na ako gisuportahan. Kana akong gisuportahan ba? Pasmonto na akong inahan o akong maigsoon nito. Di mo guna mapas mo ang taga-probinsya kung magkugi lang. Kung magkogi lang. Pero mga tampulan mo to kung maigsoon. Mga dagko sa kitiyan. Nagsalig naman to sa kong ipanaday. Uy, mao ba? Uy, dili din na maayo pa sanayon yung pamilya. Ay, sula lagi. Kana si Sir Joko. Mo ni angay pasanayon. Bisan iya lang kong paangkan. Sugot lagi ko. Ay! Dako ang katawa na ko eh. Dako gid kayo imong katawa, pares ka dako nimo. Nga nakatawa man sa kuno ka? Ay, Ha, sige, nagdamgo kang usapay wa. ako. Saba di ay, nagdamgo kang wa matugog inday. Sa, may tabo tingalin ako magtama si sir. Aw. Kay bawo man ko ano. Kay bawa mo day ka. Mo nang ayaw pag-ilusyon. Ay, naong biyanin mo. Naong ay. Kay ngano man ning akong naong ha? Ay, murag katong lamok akong gipisat ganina. Puti lang ka. Hinawayon ba ya? Ah. Mura sag unsay dagway. Ako ganiroy makasugod og batbat unsa nimong dagway. Magmahay ka kang imo kong giunhan. Si Sir. Sus, surtihan nimo gitawag ko. Hello, sir? Ari sa kulinday, Asa man karon, sir? di ako sa kwarto. Nisuod kong diretso. Di lang manuktok. Pero ingon man siya, musuod lang kong diretso. Inday! Oh, sir! Abot na ko, sir! Tabangin ko, Inday. Hala! Ginoo ko! Sir! Natumba ka, sir? Oh, pagawas ako sa banyo. Ambot, naunsa niya akong tiil, mura manog. Gabi kong kalit mo, wa ko kabalans. Nitry kong barog pero sakit man. Nitry sa kong kamang, nisakit sa akong hawak. May gani, naabot na ako akong phone, maong nakatawag ko nimo. Ginoo ko. Hagikan ba hindi siya galiko, uy? Oo, kahumot. May kani, wa matangtang ang gitapis ngayon. Ang gitapis ng tuwalya. Hagikul ba ka naman hinuon ko ini? Inday! Sir, tawagan ako si Kiko, sir, ha, para patabangon. Ayaw na. Sabi ta una na akong itawagan, wa mong tubag. Ikaw na lang, pagunitan lang ko si mong bukton, kay manukod ako sa bungbong. Sige, sir. Okay, sir. Gunit ako, sir. Hinay lang. Sakita gid eh. Sir, tawagon na lang lagi na ako si Kiko. Sir, aron, iyan na lang kang alsahon. Ayaw na lagi, kay mura kong bata, ana.
Dako ra ba to sa Kiko? Mura na siyang magkugos siyang anak. Ikaw, gid, sir. Nag-joke pagid ka, sir, ha? Bisan, gisakitan na ka diha. Okay. Okay, steady na. Steady na. Parelax na nako akong tail, ha? Halo, uy. Niagbay naman ni sila ako. Ano tagi ni sir, uy? Hambot na lang yun. Kung may video pa lang ni ini, saya ako sa mga fans natin sa... Matuk man sa tingali kong Miss Nicole. Magkadaog ra ka kanako kung imong isagang imong pikas bukton sa akong hawak. Halo, uy. Nagsikit na mag-ini, uy. Diyos ko, tay. Inday! Okay na, sir. Kadaog ra ko, sir. Sige. Ni Ana. Nigakos na ko si umong hawak. Okay. Pugong lang ha kay ang usa lang ako katila akong gamiton. Pag mag-ambag para diretso na tas kama. Ha? Para diretso na ako sa kama ba? Okay, sir. Okay, kagets ra ko. Sige na. Nagpugong na ko. Sir, imo na kong gitat ugan. Kadiyot lang sa Inday ha. Pasensya gyud. Pero sakit yun kayo gikan sa kuntil. Nisaka pa rin sa akong hips. Aha? Uy, hala. Dalang kang hospital, sir. Uy, di na maayo. Di lang una. Madapat nga linig hot compress. Muhinin akong irog ha. Para di na ka mabugatan ako. Sige, sir. Ihinay lang. Hala, uy. Kalakin ini mong sitwasyon, uy. Aray. Kung doon nila makakita na mo ini, lain mo gimuna-huna pa. Aray. Hala, kawa sa limang, sir, uy. Pwede na ko mo barog, sir? Inday! Sir! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Seryoso ko. Gikapoy na sa bitaw ko. Gusto na sa gumrelax. Mga ayaw na panguwag mga bagong kontrata na ako ha. Kining umaabot na ako ng concert tour o nga mga natanduan na akong mga commitments. Last na sila. Muundang na ko. Kaya kung gikapoy ka, mas gikapoy na ko. Pwede ba? Dili funny mong joke, ha? It was not a joke. Kapoy na bitaw. Imagine, baby pa lang ko, sige na kong shoot o commercials. Since then, wala ko'y hunong kapil sa mga salita. Basically, nagtubo ko sa showbiz. Wa ko'y idea unsay life sa gawas. The more nga dili ka angay mo undang. Kay wa kay idea unsay life sa gawas. This is your life, Joko. Showbiz is your world. I'm serious, Nicole. Dili ni joke nga gusto na ko muundang. Gusto ko musuway og ordinary life. Gusto ko mo try unsa mahimong ordinaryo nga tao. I want to live a simple life. A happy life with you.
with you, Nicole. Oh. Kung okay ra nimo. Magpakasal dayon ta after sa akong concert tour. You're dreaming, Joko. Wake up! Imo na bang gi-check ang gising ni Nicole nga angay andamon para sa akong concert? Yes sir. Humana sir. Ako nang giandam tanan nimong imong mga sulobon pang concert, o pang katog, o pang soroy. Apil na mga personal nimong gamit, mga... Di ma'am, siguro to kamalita silang tanan sir. Og mga vitamins pa gyud di ay. Og uban pa nimong personal nga gamit. Gilain po na kog sudanan sir. Ay, tuod di ay sir. Nakoy isulti ba? Ang imo mga gamit, naandam na nimo? Aandam mo nun pa sir. Sir, nakoy isulti. Sige. Andaman na imo mga gamit aron wa na problema niglarga na to next week. Okay, sir. Pero pasulti ako na ko, sir. Sorry, sir, ha. Sorry. Pero kuan man gud, sir. Importante lang gud kaayo. Mag-solicit unta minimo. Ha? Solicit, sir. Unsay solicit? Uwa ka kay bawag solicit, sir? Ay, ka na bang mga yuog donation? Murag sponsor, sir ba? Aw, kasabot ko unsa na. Ang akong ipasabot ba? Ngano magsolicit mang mo? Kinsa may mong kauban? Para unsam din na. Dong, ate man na yung taon inyong inahan, ha? Ayaw mo kabalaka. Maningkamot ko nga makapadadayan ko kwarta para sa iyang operasyon. Magpabaga ko sa akong naong sa akong amo para lang ni Manang. Mga ayaw yung taon ninyo siya pasagdi, dong, ha? Huwag ayaw maghunong sa pag-ampo. Ang dolor? Gitawag ko sa akong amo, dong. Sige, babay na, ha? Manawag raon niya kong balik. Sige, babay. Ang dolor? Sir, may isugo ka, sir? Gisultihan ko ni Inday sa imong problema. Pila imong kinahanglan? Kuhan, sir. Mahuwam lang unta ko nimo pila imong mapahuwam na ako nga dako-dako. Hinahinayan na ako og bayad sa pasweldo, sir. Pila tanan imong gikinahanglan para maoperahan imong maguwang. Ayaw po na og bayad. Ako ray bahala. Sultihin lang ko pila tanan. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Ayaw na og pasalamat nako. Ayaw pag og hatag nang. Pila lagi tanan ang kinahanglan. Sige na nang. Pila man. Grabe! Di matabang as in gyud ang kabuutan sa tong amo Kiko. Liman kag 1.2 million ang iyang gihatag ni ng dolor para sa operasyon si ang magkuwang. Unya, di pa kipabayran. Uy, Ginoo ko, asa man intawon ka mangangkong ana? Bitaw. Butang kita, sir. Ha! Wa may duha-duha nga mayatag atong dako ang kwarta to, eh. Di ba yun pabayad? Samot pa yun nga. Dagdag siya ang yatag ni Sira na. Oo, uy. Samot ginagkadaghan iyang grasya kay di man daw. Way pagduha-duha iyang pagtabang. Diretso gyud. Liman ka, way gipa-fill upan nga mga dokumento una mo hatag. Way verify kung tinuod ba o dili. Has kang bilipa ginako, uy. Nage. Pero ako pang nang dulor dito na ko yatag. Wato na kong matayan iyang isuon. So, uy, ayaw pag-ingon Ay, ana, saba. uy. Ay, saba ng dulor na. Makusian ko ato. Pero dako akong pasalamat dayo. Ay, kay naluwas yun ang itong sildo. Oh, bitaw. Di man kag... Kuha pa mo hatag, sir, na impas atong balik upat nga sildukan. Ngano? Imo ra bagod? Apil ba unta ako? Mabitaw ang gingo, mahimpas atong upat ka sildukan. Imo mo kong gihangin unta.
Lain si kayo mo balibad ko sa tubangan ng dolor. Matabalungan ko ato, malditar ba ito? Usba niya to ha? Ayaw pangangin kung di ko mo commit ha? Kay di ko gusto na pagsulo lagi mo ha? Kalain ni mo batasan, uy. Sa ato pa. Di gid unta ka mo tabang ni nang dolor, mao ba? Mutabang ko na pero di sa balik upat ka buwan nga sweldo ka anak ko eh. Doon na sa kitong kanang pamilya sa probinsya dahil na akong gisuportahan. Kana akong gisuportahan ba? Pas mo to na akong inahan o akong maigsoon dito. Di mo guna mapas mo ang taga-probinsya kung magkugi lang. Kung magkogi lang. Pero mga tampulan mo to kung maigsoon. Mga dagko sa kigtiyan. Nagsalig naman to sa akong ipanaday. Uy, mao ba? Uy, dili din na maayo pa sanayon yung pamilya. Ay, sula lagi. Kana si Sir Joko. Mo ni angay pasanayon. Bisan iya lang kung paangkan. Sugot lagi ko. Ay, dako ang katawan ako eh. Dako gid kayo imong katawa, pares ka dako nimo. Nga nakatawa man sa kuno ka? Ay, Ha, sige, nagdamgo kang sugi wa. ako. Sabada ay, nagdamgo kang wa matug, inday. Sa, may tabo tingalin ako magtamba si sir. Oh, kay bawo man ko ano. Kay bawa mo day ka. Mo nang ayaw pag-ilusyon. Ay, naong biyanin mo. Naong ay. Kay ano man ning akong naong ha? Ah, murag katong lamok akong gipisat ganina. Puti lang ka. Hinawayon ba ya? Ah. Murasag unsay dagway. Ako gani rin makasugod og batbat unsa nimong dagway. Magmahay ka kang imo kong giunhan. Si Sir. Sus, surtihan nimo gitawag ko. Hello, sir? Ari sa kulinday. Asa man karon, sir? Di ako sa kwarto. Misud kong diretso. Di lang manuktok. Pero ingon man siya. Musud lang kong diretso. Inday! Oh, sir! Abot na ko, sir! Tabangin ko, Inday. Hala! Kinuha ko! Sir! Natumba ka, sir? Oh, pagawas ako sa banyo. Ambot, naunsa niya akong tiil mo raman og gabi kog kalit mo. Wa ko kabalans. Nitry kog barog pero sakit man. Nitry sa kog kamang. Nisakit sa akong hawak. May gani. Naabot na ako akong phone. Maong nakatawag ko nimo. Kinuha ko. Hagikan ba din siya galiko, uy? Oo, kahumot. May kani, wa matangtang ang gitapis ning tuwalya. Gikul pa ka naman hinuon ko ini. Inday, Sir, tawagan ako si Kiko, sir, ha, para patabangon. ayaw na. Sabi ta una na akong tawagan. Wa mong tubag. Ikaw na lang. Pagunitan lang ko si mong bukton bi kay manukod ako sa bungbong. Sige, sir. Okay, sir. Gunit ako, sir. Hinay lang. Sakita gid ay. Sir, tawagon na lang lagi na ako si Kiko. Sir, aron, iyan na lang kang alsahon. Ayaw na lagi. Kay mura na kong bata, ana. Dako na ba to si Kiko? Mura na siyang magkugos siyang anak. Ikaw, gid, sir. Nag-joke pagid ka, sir, ha? Bisan, gisakitan na ka diha. Okay. Okay, steady na. Steady na ta. Parelax na nako akong tiil, ha? Halo, uy. Niagbay naman siya ako. Tagi ni sir, uy. Ay. Hambot na lang yun. Kung may video pa lang ni ini, saya ako sa iyong mga fans natin sa... Matuk man sa tingali kong Miss Nicole. Magkadaog raghakan ako kung imong isagang imong pikas bukton sa akong hawak. Halo, uy. Nagsikit na mag-ini, uy. Diyos ko, tay. Inday! Okay na, sir. Kadaog ra ko, sir. Sige. Ni Ana. Nigakos na ko sa imong hawak. Okay. Pugong lang ha kay ang usa lang ako katil akong gamiton. Pag mag-ambag para diretso na tas kama. Ha? Para diretso na ko sa kama ba? Okay, sir. Okay, kagets ra ko.
Sige na, sige na. Nagpugong na ko. Sir, imo na kong gitat-ugan. Kadiyot lang sa Inday ha. Pasensya gyud. Pero sakit yun kayo gikan sa kuntil. Nisaka pa rin sa hips. Aha? Uy, hala. Dadan kang hospital, sir. Uy, di na maayo. Di lang una. Madapat nga linig hot compress. Muhinin akong irog ha. Para di na ka mabugatan ako. Sige, sir. Hinay lang. Hala, uy. Kalari. Kalahin ina mong sitwasyon, uy. Arang-ari. Kung doon nila ibakakita na mo, ini. Lain mo gimhuna-huna pa. Ari. Hala, kawa sa lining, sir, uy. Pwede na ko mo barog, sir? Inday! Sir! Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all, and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. Arang-ari. Kung doon nila ibakakita na mo, ini. Lain mo gimhuna-huna pa. Hala, kawa sa lining, sir, uy. Pwede na ko mo barog, sir? Inday! Sir! Inday! Murag nawala naman ko kumoy. Kusog ka naman sa kulba. Mauna ka, ni. Sir? Dadaan lang yun ko ninyo sa ospital. Sakit na yun bitaw kayo. Aha? Uy, ginoo ko. Aala ka diha sa... Wait, sir, ha? Steady lang ka diha. Tawagon ako si Kiko. Kiko! Oh, ala, dili man di ko madungog ni Kiko, sir. At tawagan na lang nako. Ato na lang yun ako, sir. Huwat lang gamay, sir, ha? Kiko! Kiko! Oy, Inday! Ano ka? Nagdolor! Nagdolor! Si Sir Nang! Nagdolor to sa ospital si Sir Nang! Tawgas Kiko Nang! Si Kiko Nang! Gitawgan gyud ang tako ninyo dayon gabi eh. Kanang gipaugmaan pa man ninyo. May katungod ko mahibaw kay gawas nga manager ko ni Joko, iya kong girlfriend. Sorry, Miss Nicole, ha? Pero nawa na gyud sa among una-una gabi, kinarato naman ming tanan. Di man sad ka Dr. Miss Nicole. Siyempre, doktor gi mong unahon kay mao may gikinahanglan ni Sir gabi eh. Emergency gud to. Unsa may gamit sa imong pagka-manager niya? O girlfriend atong igayuna kung ikay among giuna. Emergency gud to. Gioperahan man gid gani dayon. Wa ko mo ingon nga ako giunahon gaga. Hoy, di ko gaga Miss Nicole ha. Inday ko. Og Janelle ang tinuod akong pangan. Social, Janelle. Pangipos na lang daan sa imong mga gamit. Kay human na mong istoryaon niya ni Joko, si Sante ka na. I have to cancel some of your shows abroad.
Alangan naman sa dog, mo perform pa kasi mong kondisyon karon. 8 weeks magid kani ang giingon sa imong doktor nga gikinahanglan una ka makabalik sa normal. Di mo nang i-cancel tanan? I said some, not all. Para nako, taas ra kayo ang 8 weeks, uy. That is 2 months to be exact. Kada kong mawa ni mo. Okay. Duwa lang ka show ay cancel. The rest, mutong ako. Sigurado ka? Kung gikinahanglan nga mag-wheelchair ko nga mag-perform, I'll do it. Okay, good. Tawagan ako karon dayon si T-Resh. Tirish? Ang producer sa imong concert tour. Ah, By the way, Joko. Hmm? I want you to fire Inday. Oh, unsa na? Pangipos na dayan sa imong mga gamit, day. Pangipos na. Aron di ka magabuang inigabot sa balita, mas maayo nang ipanawag ni Sir Joko ni mo, nga kick out ka na. Diretso na kaglakaw. Apoy, di rin sa tigay hato dito sa terminal, ron pauli na ka, ha? Terminal sa imong bilbil? Huh? Asa man di ko nimo paulion? Nga taga Barangay Tihiro raman ko. Basta kayo, panghipos na daan! Ikaw ba? Nga naman atat magid kang mahawa ko din ha, Kiko? Sutihan di ka din, no? Gusto na sa ko makita gwapa. Kanang pirmi ko makita gwapa kada adlaw ba? Puol, hinisitigtan ako ng lamok ng dagway ni mo eh. Mao yung makita na ko kada adlaw. Uy, tarungan nimo sinultihan ha? Suyakan taman karon, hiyos ka man gyud. So ay, di ba katilaw ka no? Eh? Di ko mo tilaw nimo no. Kay magtan-aw pa lang gani ko si mong tagway, kabuhi o na ko sa kaluod. Ay, palagod mo sa goy ka ha? Kala? Kanang babat, sus! Oy, nausan naman sa mong duha. Ha? Sus! Sultihan mo nas ng dolor eh. Ikay swerte nga naas ng dolor. Ay. Hoy, mahimo bagod. Ay mo sige away. Oy, magkadayon ba yaagid mo na? Simba ko! Wala, simbak ko bitaon yung mahitabo, gyan. Na, dili gyud na mahitabo nang. Kaya nga ako makadayon, si Sir Joko. Ah, Pag mataoy, nagdamgo ka! Wah! Nagtuo sa tubuki kuya da. Nga mga ambisyon ko niya. Si Sir Joko ka kong dream boy, no? Ay. Gipatungan pagit ko diya gabi. Pero, wati mali sa pagkapatunga, ha? Sa mga nakadungog kahapon, naiba ko na mas nahitabo. Okay? Ay, Sir Joko, wa ka lang yun masayod nga. Happy kay ko gabi ibisan pugat kayo ka. Panghipos na lang daan sa imong mga gamit, ha? Kay humanon niya na mag-istorya ni Joko. Si Santi ka na. Simba ko kang Nicola ka. Lord, ayaw na ko ipa-fire ni Sir Joko, ha? Ayaw lang, Lord. Kinsay? Hala, nanawag si Sir. Patay. Sir? Hello, sir? Di ba personal assistant man di ka? Ano mo ka magbantay na ako? Ipasagdan mo ko na mo diri sa ospital. Sir, kuan man good. Gipapauli man ning Miss Nicole. Di man ka ako nagpapaulit nimo. Si Miss Nicole lagi, sir. Iya na magay kong paipuson sa akong mga gamit kay human ko din yung istorya. Si Santi na ko. Kunya lang istorya ha, Inday. Ari na diri kay way nagbantay na ako. Ha? Uy, hala. Okay, sir. Mana dayon ko. Magpahatod na lang akong Kiko, sir. Wait lang gamay, sir, ha? Kiko! Kiko! Uy,
Natuhog si sir. Nakatugin taon sa pagpaabot na ako. Di lagit ko magsaba-saba ron. Dili siya maistorbo. Taon sa kong palanggang gungging-gunggong. Uy. Nga po lang gihapon pisan kikan gioperahan. Ay. Picturean ako, Pi. Niya, mag-selfie tayo ko. Maghinay lang gid ko. Imong nada akong charger, Inday? Sir! Oh, sir! Nada, sir! Abi na kong natawag ka, sir. Kadiyat, sir, ha? Akong kuhaon sa kong bag. Kadiyat lang gid kaayo. Lagawa. May gani, wa pa ko kapamicture. Napiyong rada ito siya. Abi na kong natawag. I-charge niya akong phone, Bi. Hapit na ni Madrain. Okay, sir. Ambi, sir, B. Inday, sa sunod ba? Kung dili gani magikan nako ang instruction, ayaw buhata. Wa man tigagi mo uli. Wa gyud unta ka mo pa uli. Dako ba nagranggo si Miss Nicole, sir. Unsa rugod ko? Maong sunod lang sad ko. Siya din nagsildo nimo. Bitaw, sir, no? Pero, isog bagod kayo siya, sir. Suko gani siya nga. Nangatarungan ko. Ipa-fire out ko no niya nimo. Moto. Kuyawan lang sa taon ko. Padung nagod ko panghipos katong pagpanawag nimo. Mangandam naman sa unta ko aron inig-ingon nimo nga taktak na ko. Aw, musibot ra sa dayon unta ko. Sa ako nang giingon, Inday, ako lang sweldo nimo. Mo nga ako ra yung imong sundon, okay? Ako ra yung paminahon. Okay, sir. Ako nang timan-an, sir. Ha? Uy, dili ko matay nagkuyog sa mga concert tour, sir? Oo niya, sir. Kisa man tayo, muati man nimo. Nagtaki ang pamagani ka. Muahat ka na maganig biyahe. Unya, di na hinoon ko makakuyog. Tungod kay gikinahanglan, nga naa sa medical or nursing profession ang mo-assist niya. Otherwise, dili siya tugutan siyang doktor nga mo biyahe. Mo na tinuod, Inday. So, pwede ra ka mo pauli una sa inyo while to ako sa biyahe. Lagawa. Abi na kung makaadto nagikog laing nasod, sir. Di raman day gihapon. Makaadto ra lagi ka. Ako nang isaad mo. Thank you, sir. Kanus ka, sir, no? Basta, Okay, sir. Sige, sir. Maghuwat gid ko, ana, sir. Woo! Yes! Pwede ba? Pahawa na diha, Inday? May angay pa may i-discuss ni Joko. Sir? okay ra, Inday. Biyahe lang ni. Okay, sir. Og, nito usad ka. O gano'n di man sa kumutuo, ha? Nga si sir man mismo misulti. Di gid kumutuo, Kiko? Okay, pwede ka mo to. Pero ay paglaong nga matinuod na ay. Murang gagpahong-pahong na day. Bahala ka, Kiko. Basta kay mo tuog ko sa isulti. Ako gitong timanon. Inday? At ay. Magpabuhat og orange juice si Joko. Okay, Miss Nicole. Pensahin na Inday, Miss Nicola. Pensahin lang. Nahurot na gid akong pasensya niya, Kiko. Ha? Kiko, maipabuhat ko ni mo kang Inday. Tagaan ti kag 200,000 pesos. Ha? Imo'y papatay si Inday na ko, Miss Nicole. Pati taon ko, Miss Nicole, oy. Madlo ka na kung patay ko, kung taon na ba nga? Gago! Dili ni mo pat yun, uy. Imong uyabon. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long.
Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Tagaan ti kag 200,000 pesos. Ha! Imo'y papatay si Inday na ko, Miss Nicole. Pati taon ko, Miss Nicole, oy. Mahadlo ganay kung patay ko, kung taon na ba nga? Gago! Dili ni mo pat yun, uy. Imong uyabon. Ha? Unsay i-wallet number nimo kay sendan ta dayon kag 50,000 as initial deposit. Hehe. Wa may soda kong e-wallet, Miss Nicole. Mao gani nga atong sudlan. Tagay dayon ko, dali ah. Ha? I-type na lang diri oh. Dut. I-type dayon kay sendan ta dayon ka. Dut ta cellphone mo, Miss Nicole. Mana kong number, Miss Nicole. Wag ginay soda kong number, Miss Nicole. Okay, Kiko. Masudlan na ron ha. Ha? And next week na ko isend ang laing 50K. Oh. Dayon ang mahibilin nga 100K, unya na nako ihatag kung magkauyab na gid mo. Pero, Miss O kung Nicole... magkauyab na mo, og dili na magkadimao sa iyang trabaho si Inday, Yay. tagaan pa gid kag additional bonus. O kung mapapa na gid sa iyang trabaho tungod nimo, lain na sad nga bonus. Wait Okay na. Nasend na. I-check na imong i-wallet. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Sula. Tinuod gino. 50 milyones. 50 milyones. 50 pesos. 50 pesos. Di na ginagadimaw. Di na ginmao. 50,000 pesos, day. Matig tinuod gino. Kapag days nga naabot nga, you have received 50,000 pesos from... Kubaan ko kalita. 50, ananasa na 50 ay. 50,000, 50,000. 50,000, Bisaya na 50,000 ay. Hawa dama. Wagin ako dama yun. Punaan ko na kunya lang 50,000. Kung mauyab na ako, sunod semana day. Punaan ko na 50,000, sunod semana. Matay, sulba yung crisis na yun eh. O kung magkauyab na mo, og dili na magkadimao sa iyang trabaho si Inday, tagaan pati kag additional bonus. O kung mapapanagin sa trabaho tungod nimo, lain na sad nga bonus. Nasad na. I-check na imong i-wallet. Pero maosad lagi. Kinahanglan panguyaban ako si Inday. Hey! Sura eh. Murag di man yun ako matun na panguyaban ko tong kanahan. Hay, may pag-iuli ko ng gihatag ni Miss Nicole. Dako gyud ka grasya gikan sa Ginoo si Sir Joko. Tungod sa iyang tabang, nalugwayan ang kinabuhi sa akong igsuon. Gimingaw man kong sir nang, uy. O,
tinuod bitaw nang. Naanad na bay ako nga halos kada taod-taod. Inday, buhata ni, buhata to. Inday, asa kong cellphone. Inday, asa kong charger. Inday, maon ni, maon na. Murag ganig, dili siya makahimo kung wa ko. Nya, kalit lang, tuwa siya sa layo. Aw, pinakog unsang mingawa. Siyempre, magkamingaw gyud kung kada adlaw nimo ikauban. Ngano? Nang, Oh, usa may nahitabo ng Kiko. Pila na ron kaadlaw nga, nakabantay ko niya nga murag tulala. Unyag maduol ko. Murag makitag abat. ha? Mao ba? Istoryaho na to eh. Tingalig may problema. O sa day okasyon nang. Murag espesyal gigi mo giluto ron. Ako ba yung paborito? Ako ning gitoyo, aron dili ka magsigi og hinuktok. Iyay, Mura ka man gud og problemado, Kiko. iyay. Shh, unsa man di imong problema do? Mantay na, mantay na. Bantay yun. Ako anang. Unsa imong problema? Kung may problema ka, sultihin mis ng dulol. Kita rabi ang tulo ang magtinabangay ko na di lang bahin sa kwarta. Kaya kung kwarta ni problema, iapil naman na to si sir. Ito ba? Ah, sige mga uno na ta. Kaya tingaling mawad ang ugana sa pagkaon si Kiko kung maghisgot dayon tas iyang problema. Sakto gid ka nang. Sakto gid ka nang, Dolor. Salamat gid kayo nang. Kaon sa ta. Busuga Murag busog sa pero asid to. Duwas ang asid. Agoy, horot man gani sudan. Acidic. Bitaw nang salamat gid nang, Dolor, ha. Salamat. Way gid. sa payan. Busog kay ko nang. Okay ra, way sa payan. Onya sa man. Andam ka na ba ang mutugan sa imong problema? Ay, ay. Isulti dayon aron tabangan itog sulban. Matay. Murag di may ako maton manguyab ni bayhana. Ay, Ay ka. ay, psst. Nang. Ay, anong totok ka man ni Inday? Si Inday imong problema? Ha? Ha? Hala, uy, namuwas yan ng dolor. Uy, Kiko, ako? Ako yung mga problema? Na-develop na ka na ko? Sure, uy. Ay, atis, nangagho na lang Inday, di mo masang unhan, oy. Di na ma-develop si Kiko na ko nang, uy. Imposible. Ay, siguro, ay. Oh, ha? Na, nakadungog ka to, Inday? Dagoy, biyan mo, Kiko. Sige, ram gani ka panaway na ko. Gusto ka na maganing mag-kick out ko din eh. Mawit ang gusto na kong mawa na unta ka din eh. Aron mawakas akong pananaw. Samtang wa pa kayo makagamot ning akong gibati nimo. Unsa? Jesus Maria y Jose. Alain, ng uros man ka ng dolor. Iwan nun dito ang gisulti lang. Dili, oy. Grabe sa giyawan on. Do, nakalitan ko do. Wa ko magdahom do nga mautoy imong isulti. Unsa man, Kiko? Nasobrahan kas kabusog? Mura makagidagaw? Daan pa ko, day. Di lagi ka mo tuo. Og mo ni nakaproblema na ko. Kay, naibaw ko nga di ka mo tuo. Bisan ako, day. Di ko gusto mo tuo ko, eh. Pero saon taman ni, day. Maong ni akong gibati ron. Ay, kuan, di man ako pwede limdan ang akong kaugalingon, di ba? Ako. Ani na lang ha. Matinood man na o dili ang gisulti. Nakatama ka man uwa. Basta timan ilang ni. Naanay nagpuyo sa kong kasing-kasing. Og dili ni nako pwede papawaon. Kay titulado naman ni. Kasabot ka?
Lahi aragid ko wa si Inday. Pwede rin yung untan ako sa pakuyugo ba? Bisan kung may nurse pa ko. Jokon sa ba? Huwag ka makadungog nga ng sigig panawag ang mga tao ni mo. Mugawas na ta ha. Ako may mo push sa imong wheelchair kung di ka ganahan nga ang nurse. Ang nurse na. Okay. Nurse, i-push na siya sa gawa sa stage. Yes, ma'am. Makalagkot yun eh. Kinahanglan pag yun nga iyang i-compare ang nurse atong buisit nga Inday. Kumusta naman ka akong ipabuhat ni Kiko? Be, ako pang mustahon, Be. Oh, hala. Si Miss Nicole ni chat. Basahon ako. Kumusta, Kiko? Namusta rin siya na ako. Ako replyan. Na-reply na. Okay ra, Miss Nicole. Kaluoy sa Ginoo. Maayo raglawas. Abnormal man is Kiko. Iyay, paspas mo kayo mo reply si Miss Nicole. Mura sa mid-chat meet anida. Na-reply na sa gago ang akong gipangumusta mao ang akong gipabuhat nimo. Imo na bang saya hindi ko kibaw nila. Gipang uyaban si Inday? Ay, nasuko tingalin siya kaya na may gago. Pero, hinarasin noon pagkasulti ha? Wa man maning ka? Kuli siyang giprayan o pinakalma lang sad. Para ba reply ang gago nga Kiko ay? Di na. Dili baya intaw ni sayon ang imong gipabuhat nako, Miss Nicole. Maong huwat-huwat lang gid ha. Animal ng Kiko ay. Mga saba pa. Uy, batasan daw. Uy, respeto. Karon ka lang. Iyay, wa man mo reply si Miss Nicole, pero iya naman nasin. Iyay, anong wa pa mo siya mo reply? Ako'y, nanawag. Nindot kini. Nindot kini kinanawag. Video call pag yun. Kanikaнаhan ko. Hello, Miss Nicole? Huwag makay batasan ng sinultihan, Kiko. Kahilasan ni mong mga saba na ko, no? Ha? Uy, wa po mga saba ni mo, Miss Nicole, uy. Hinay magkikito na ko pagkasulti, ha? Ano nakaingon mo ka ng saba mo ni mo, ma'am? Naingor man ko nga, dili taon sa yun ang imong gipabuhat na ko, ma'am. Mao nga, uwat-uwat lang gamay, ma'am. Kan mo aram gigitong pagka-reply, ha, Miss Nicole? Mao ba? Pinalagot at tingali to na kong pagkabasa. Okay, Kiko. Take your time. Bye. Astang lagaw, aliging Miss Nicole lang. Kuya, yung taon ko. Pinasingka din nga, ya pagbasa ako mga misis nga niya. Unsa di ay toyo ni Miss Nicole nimo? Ha? Milagro nga dili si Inday ang iyang gikontak. Kanang, wa nga nakalimot, magunang. Ha? Ang Sino tuyo ka- ni Miss Nicole, kuan. Unsa? Ay. Sulti ba? Oh, Tanawa nang, ha? successful kayong concert ni Sir Joko sa Toronto!
Salamat sa Ginoo. Ako i-play ang video nang ha? Okay. Oo, tanawa, nang. Di lang mga Pinoy ang nananaw. Hasta mga foreigner pag Oh, yun. no, uy. Mo-congrats niya tang si Roy. Ni congrats na ka nang. Ako naging GPM. Oh, anya ni reply? Wa pa. So, sumana pa ito mabasa ni Sir imong message, oy. Ha? Sunod si Mana Kiko, ha? Hello, sir. Hello, Inday? Oh, unsa naman Kiko? Ha? Nanawag naman ni. Unsa may kasulti, ha? Unsa na? Hello? Hello, Inday? Inday? Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder